Lord, kung tadaan man ko nimog higayon nga moasenso ug madato pohon, palihog lang, apila ang akoang mga kaila, ang akoang mga pamilya, ug ang akoang mga suod na higala. Apila sa itong mga taong nagdaog-daog sa akoa ug nakaminos sa akoang pagkatao. Kay sila manggoy nahimo na akong inspirasyon sa akoang pagpaningkamot. Ang isda sa tabang, dili na siya mabuhi sa dagat. Kana sang isda sa dagat, dili pud na siya mabuhi sa tabang. Ang kinabuhi sa tao, murag ingana. Usahay manggod, maadto ta sa mali na lugar. Sa mga taong gamay og pagtan-aw sa imuha, ug sa mga taong ginadaog-daog ka. Maong ayaw pag-stay sa lugar nga ang tan-aw nila sa imuha wala kay kwenta. Pangita atong lugar na deserve para sa imuha. Pangita atong lugar na tadaan ka og dakong value. Eh kung dili ka mohawa diha, mura ra kag namaligya og isda sa botika.